andar pati siya diya gipalaw mo lang pahuway na siya hirap tanaw na. Matod sa usa ka car wash crew, iya pang nakita nga nangihi ang usa ka taxi driver. Daplin sa dalan sa Katalunan Grande Mental Road ning Dakbayan sa Davao. Samtang nakapark ang iyang sakyanan bandang alas 2 kaganihang kaadlawon. Ano ko ng taxi, nangihi ko mga alas 2 kadlaw, ni parking siya diya, yan, signal siya. Kuman, tanaw na ko, mura man gud sa nagpahuway ko. So, na po siya doula, tanaw na ko, pero mag-isagod, mag-ikauban. Pagkahuman sa pipila ka minuto, nakita niya kining may plaster og natulog. Saysay sa usa ka nagjogging, ilang nalabyan ng usa ka taxi driver nga natulog. Apan paglabay sa pipila ka oras, maulang gihapon ang iyang posisyon. Maong naalarma sila og mitawag og pulis ug 911. Matod sa mga nakasaksi, wala na'y kinabuhi ang usa ka Alan Mapa, driver sa Maro Taxi sa diyang niabot ang otoridad bandang alas 7 kaganihang buntag. Daghan ang nagduda nga giurom si Alan Mapa samtang natulog nga mao'y hinungdan sa ihang kamatayon. Akong gipangutana si Dr. Glenn Vergara Gonzalez. Unsa ba'y sagad rason sa mga tao nga namatay samtang natulog? According sa WHO o sa mga medical societies sa mga research, ang tawag ana is sudden unexpected nocturnal death syndrome. So marag natulog lang ang pasyente tapos kalit lang siya o cardiac arrest or for no reason at all wala siya naman or na kitaan lang siya as patay. Tapos recently na ginatawag nga condition nga ginatawag nga Brugada syndrome na pwede sila prone ana. Kaninga cases common sa Asia lalo sa mga Pinoy. So daghan og naatay mga cases na madisko or natala nga ingana mahitabo matulog tapos kalit lang go into cardiac arrest. Lisod man gud na siya unsahay man gud kay wala gana sila yung mga symptoms, wala sila yung problema, wala nagpa-check up so dili siya ma-detect. Kay wala man gibati ang pasyente. Naapoy uban nga kanang naigibate pero dili man pud nila lang pasagdahan kay dili man naka-alter sa ilahang mga daily life or sa function nila everyday. So pasagdahan lang nila. So dili siya ma-discover. Bangungot kun urom. Kini ang kamatayon sa usa ka individual samtang natulog nga unang nahatagan og sayantipikong pangalan sa Pilipinas niadtong 1917 ug natala ang unang kaso niini. Daghan na ang kaso sa urom ug nahatagan ng kini og tinuod nga pangalan niadtong 1998 sukad niadto gitawag na kini og SUNS, Sudden Unexplained Nocturnal Death Syndrome. Sa Asia, daghan na usab ang natala nga kaso sa SUNS kun urom. Sa usa ka research nga gihimo sa Journal of the American Heart Association, pinaagi sa pag-autopsy sa nangamatay sukad niadtong 1948 hangtod 1982. Migawas nga napulo hangtod 26 sa matag usa ka gatos kalibo ka Pilipino ang nangamatay tungod sa SUNS kun urom didto sa Manila. Sa talaan sa World Health Organization, 800 na ka mga Pilipino ang nangamatay tungod sa SUNS kun urom, sukad niadtong 1948 hangtod 2003. Sagad nagpangidaron og 20 hangtod 44 anyos. Sa naisgutang research, migawas nga 96% sa mga nangamatay lalaki ug sagad mutaas ang kaso bulan sa Disyembre hangtod sa Enero ug kadaghanan nga nangamatay sa alas 3 sa buntag o alas 3 sa kaadlawon. Sagad sa sintomas sa mga tawo nga giatake og urom kon SUNS, mao ang mosunod pag-ubo, pagdamgo ug magdamgo og ngilngig nga panghitabo, matukan, mag-alingasa inig katulog, maglaway ug mamaak sa iyang dila. Matod sa research, kasagaran sa mga nangamatay mag-uuma, trabahador o ang mga tawo nga kanunay kapoy ug kulang sa pahulay. Usabay angayan himuon aron malikayan ang SUNS o kun urom. Mao kini ang tambag ni Dr. Glenn. Healthy lifestyle tapos kung naigibati dili gyud pasagdahan magpa-check up gyud. Importante pag naa kay mga bisag gamayng gibati ipa-check up gyud mo para on the safe side. So ayag kahadlok sa doktor. Ang doktor dili man na siya mo hatag sa imo ganang death sentence. Mutabang na sila sa imo. Ana man na. Kay ato namang nasayran ang pipila ka importanteng impormasyon aron malikay kita sa SUNS kun urom. Ang ngayon sigurong atong sugdan pagtanaw
unsang klasing pagkaon ang atong ibutang sa atong mga baba. Kinahanglan nga insakto kita og pahulay og labaw sa tanan. Kanunay kitang mag-ampo. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!